Oh, kumusta mga pare? Karon ang atong focus karon is real estate investment trust. So sa Pilipinas uso na karon ning REIT, no? Real estate um, investment trust. So naatay Double Dragon REIT, naatay Ayala REIT, mga pinakaunang nga REIT sa Pilipinas. Naa pod tay bag-o lang kanang Mega World Rate, no? Ato ni aging semana PhilInvest Rate. So daghan, no, gasulod sa rate sa Pilipinas, pero ang rate sa Pilipinas isa ra ka klase, na kasagara ani nila is real estate siya nga real estate siya naka-focus. Pero daghan klase nga rate. Ang isa sa klase na akong i i-focus karon is ang healthcare rate. Sa Amerika daghan ni siya nga klase, napod ni siya sa Europe, pero kasagara gyud, no, naa sa US ang healthcare rates kanang mga tigulang na mga tao gusto ni sila nga kuan na mo amping sa ila, ha, adto sila sa healthcare rate o kini Sabra Healthcare, isa sa mga kusog ang mga dagko ang kumpanya, ha, dako ilang capitalization ani, no, billion, 3.5 billion ang capitalization. So kung unahon na to nga mudugang og posisyon karon niya kamulutang storya, ha. So ganina ni abre kog posisyon, ha, gipalit na ko ganina 0.9 share siya, na man lang pagpalit na ko 14.99 na niubos na pod, ha. So tugangan ako, so mo nang mobaba gani, palit na pug ka mo nang gitawag og cost averaging. So palit ta og mga maupod na 9 shares 09, yan kana siya, okay na. Dugangan nato atong posisyon, pagpalit nato ana para sigurado nga di kita makabayad og dako nga kuan. Sigurado gid na nga 0.1 ra atong mabayaran transaction fee. So send order nato. Oh, your order's been placed. Okay na. So makita nato na diri, oh, 0.98. So market na siya, kung unsay gibaligya sa market mao pud atong mapalit. So maghulat ra ta. So ang akong ganahan aning Sabra Healthcare ay ang ilang dividend yield. Kung mga real estate investment trust, dividend yield gyud ang atong gipangita. So napalit na nako, nakita nimo, order executed, ha. So ang problema lang dire, tanaw nato ang palit nato is 14.83, ha, tanawa to ang executed price 14.85. So sige lang, istoryahan na nato na unya, ha. Muna akong ganahan ani is ang dividend yield is 7.52%. So mas taas siya, ha, kumpara sa uban nga mga kumpanya. So muna ang Sabra Healthcare,